ni nga dula kay tantak. Praktisan di ay nako ning tantak kay para si G-Brox magpaldo-paldo pod. Butangan ko kaila o pulbos ba eh. Nga, wala ko pulbos. Lawin na lang ako ang ibutangan ni be. Oh shit! Oh shit! Hari! Oh, hari! G-Brox! Hari si G-Brox! Hari! G-Brox! Unsay hari-hari? Hari! Katong dula nga, tantak mo ba? Nag-practice ko ba kay para mo paldo-paldo ko? Unsa man na imong kabuang? Nagpractice na pagkagsugal, di man na maayo sa bata. Dili ba kay, nakakita ko pa pagkabigi, kuyong ko niya sa tantakan. Daghang kikwarta rito mo, ay makapalit ako, daghang makaon ba? Oh shit! Di lagi na maayo sa bata, kay sugal na. May pay karing butilya imong iuli, kay naaman ni deposit dito, imuon na. Ha? Unya, pila may deposit na ma? Oh, 5 ka piso ang deposit, ane. Unsaan 5 ka piso ma? 1, 2, 3, 4, 5. Hala, daghan ba? Ang pinama ba? Oh, iuli niya to Leonardo nga tindahan. Ang pinama ba? Anong deposit na ni ma? Oh, imo na. Patay ka ba kasi? Imo na po kong yatik ma? Imuha na lagi ang deposit. Ma, kasi kindi rayata ka niya. Inalab yun na sila. Huwag na-deposit kay kindi rayata. Katunawag yun. Na-deposit 20 ko po. Yata ko 20 ka kindi. Dili lagi na. Ing na nga kinanglan akong deposit. Sige ba kay, huwag kindi lang yata. Pangag na yun ingin po na ni ba? Ako G-Brox, mag-uli o butilya. Inik-uli, naanay 5 ka piso. Kay naanay deposit. Hala, pwede mo na himo og biblido. Mo man ni uso karon ba ang tansan kay himo og biblido nya dukdukon. Mo man ginadula-dula Leonardo. Unya na rin ako ni Yuli ni Butilya. Kay magbuhat sa ko biblido. Himo ako sa ni Tagalog ni tansan ba. Oy, gamitan ko ni Puto be. Yara, natanggal na. Wala na nanod yun ni Biblit karon si G-Brox. Wala pa nila taon be. Ay, yara ba to? Pwede na ni. Karon, kung mag-ibo ka ni og Biblit, ipantay sa ni siya, i-flat sa ang taklob. Flat. Baliw na po na ko ni be. Dugaya yun magduk-duk-duk-duk. Uy, malagpot po yun. Flat. Kini, murag pwede na nag-i-flat na. Ay, wala mo rin ko ipang-bangag, ani bay? Ay, tama day. Naam rin ko diri ay lansang kay. Dakon man ako ni sa tantak. Oh shit! Oh Pwede na ibangag sino ba? Ah, pwede lagi yung dabi. Duk-duk. Lah, wala na murag pwede na ni daw. Pwede na lagi ng bangagan ni oh. Ako na gamiton na ko ang gimo-imo kwintas be. Wala na bay. Umana bay, nanay bibli dyan si G-Brox ani. Unya ihikot na yun. Daw be, testingan daw be. Hala. Wala na nanay bibli si G-Brox. Oh, wow kayo. Manulong na ko dito sa bayanan sa mga choy be. Ibilin na ko ni Mutilya diri kinaanak ko yung wow ka bibli. Putlap. Habula kong blade ba yung saan ka ni para mo hait no makaputulog gabi? Beyblade! Hala! Tuwara si Nardo! Nag-practice pa sa gabi ano? Hagito na ko ni ugsong ka si Nardo Beke. Wa mo dyan na siya kaya sa kuha kay. Taklob ko ni sa kabayo ko na kuha. Madaog dyan yung taklob sa kabayo kay. Kaya iso ka ni sa kabayo niyag masipaan siya ani. Ato na ko ni si Nardo Be. Hoy Nardo! Oy, G-Prox, unsa man? Dali! Unsa man? Dali! Laban ta sa kuha ang biblit! Di mo po nagbiblid ang muklo ba? Sige, dali kay. Hait yun ako abay bago nang hihini mo. Taklo po yun ni sa kabayo. Dali. Kaya ra kay na imong kabayo oy, pildihon ra ni sa tambal sa panuhot nga taklob. Tungtong. Wah, tungtong raya bay. Kini mas isog ako kay taklo sa kabayo tanawa oh. Oh, tanawa na to. Putol din nun. Oh, tanawa na to. Gisi oy. Oh, unya kaya ni mo na eh. Yatis, hait juday kayo iyahabay. Gisi-gisi galing gabi oh. Pero labanan tani, dili ko magpapildian ng G-Prox. Oh, wala ka na adlok. Ano na to? Oh, gisi good. Yatis, gisi-gisi yung gabi bay, walay patawad. Pero labanan jud tani. Laban ta G-Prox. Oh, sige. Dali. Bilyo jud ko na imo kay. Tambal ra man na imo sa
sa panot. Okay, yatis. Tambal lagi na sa panahot pero isog man eh. Pildihon tanay mo kabayo. Yatis! Pildiha, daw ka ko abay. Uy, kaya ang taklob sa kabayo sa taklob sa panutay. Agay, iyak G-Prox. Huwag yun ay kaya, yun ay. Pantay lang ka na to. Makapawin ako ni mo sunod.